Good afternoon, everyone, and the time here is 12:35 San Francisco time. And I have a question here. People, na ay, Bisaya una ko, English una ko. English una ako, ha? I have a few people ask me about what's going on, about the so-called Ponzi way. They call it Ponzi. The Kappa and the Reagan, okay, they ask if it is sustainable. Ang pangutana, sustainable ba daw ni siya nga mga investment, no? So ako ra pud gipangutana, ako ra pong opinion akong itubag. Isip usa ka trader, I've been naga-trade na ko, dugay na ko naga-trade sa cryptocurrency to be specific, o forex. Wala ko sa stocks, dili ko mahilig sa stocks, pero nag-advise ko sa uban ako mga kaila sa cryptocurrency o sa kaning gitawag nato nga forex. Okay, ang question nga, sustainable ba? Kay ang percentage sa Kappa I think is 5% a month. No, 30% a month. Nya Reagan, ambot lang okay balo. Okay baluan ano. So Kappa lang sa ta, focus sa Kappa. 30% ang bulan daw. Is it sustainable? Okay, an example, and a good example is the trade that I did yesterday. I scalp trading. So kung scalp trading ka, mo ginansya lang ka 1.5% to 2% daily sa usa ka trade. Unya, dili man lang kay usa ka trade na, no? Kay paspas man ang liyog sa kwarta. For example, sa kuha kagahapon, sa akong trade gahapon, May 15, niabot ko og 30 ka trade sa 1.5%. That means to say, kay ginagmay lagi ako, sinintabo lang, 30 cents ramang gud ako maginansya sa usa ka trade, kay 20 raman, $20. So nara ko yung mga 30 cents sa trade. Times 30 na siya, kay 1.5%, siguro minimum 1% na lang, ibutang na to 1%. So na kay 15 to 30% a day trade na siya. So kung scalping na strategy ang administrator sa Kappa, or kung kwaon ko nila as tactician or modula silang trade, I don't say modula, yes, it is sustainable. So ayaw mo kaguol nga dili sustainable. Kay nang niingon din, ay niingon nga na ko nadunggan nga video nga niingon nga 30% dili kuno sustainable. Pakit-unti ka ba sa akong trade sa usa ka adlaw ni dagan og 15% ang profit niya. Ginagmay lang ko, wala ko mo kantidad og milyon, ginagmay lang. So posible, doable ug sustainable na siya. Apilan pa og gamay negosyo sa kung tayo unsay nay negosyo diha, pwede. O nay say mo negosyo mo mark up sila og pila ka percent. So dili siya nga dili sustainable. Sustainable na siya. So ang uban nagworry kay di lagi daw kuan, dili ano sa SEC may unsa man na diha. Kung tahay no, ang Kappa Ministry nag-involve o ganang Bitcoin, nagdula lang Bitcoin, dili man na siya subject for regulation ng Bitcoin. Good. So, dili na siya. Walay problema kung mo invest sila diha. Dili sila mego nga mag-unsa, i-control. Why makakontrol sa Bitcoin? No government in the world can control the movement of the Bitcoin. No? So again, kung mo trade sila diha, posible kung mo na ilang gibuhat nga trading, pwede. Okay, as a Bitcoin or as a cryptocurrency player here, nagadula man ko ani, pero minimum lang ako ang ginadula. Modula lang ko mga $4,000, $2,000, pero akong gina-trade, ginagmay ra, 20 ra, $20 ra na siya. Pero perting daghana kay automatic na siya sa kuang trade. So, kung giunsa na ko na, di na po kumustorya, kaya kuha na po ng strategy. So, kamo diha, tudluan ta mo saon, no, as your
Di man ko kuan official re, pero dito sa crypto pwede ko. So muna siya, sustainable ang 5%. Gani gamay kayo ang 30%. Kung buot na kung atong hunaon si pastor no ni nag-invest sila na sila player sa Bitcoin, na sila player sa cryptocurrency, then they could probably profit more than 1% a day. They could probably profit like 10% a day. Then multiply that by X number of days, 30 days. So, ginansya gyud sila. Mo ginansya gyud. Dili na pwede nga dili posible. Posible na walay imposible sa cryptocurrency. Imposible siguro kung traditional market ang imong i-open. Which is na maligya ka unsa kanamo ang baligya buy and sell. Pwede man na maligya ka 30% ugay pa mahalin. Pero in cryptocurrency, swito ka, kibalo ka, na kay banggiitan nga kaalam unsaon pag-trade. Pero dili basta-basta, you have to learn it. I learned it for 5 years or 4 years sa kuha before I know how to do the Bitcoin trading. It takes time, okay, and patience. So, sa pangutana nga is Kappa sustainable? We'll talk about vegan later. Yes, sir. Yes, ma'am. Sustainable na siya. Pero wala ko ikuan labot diha unsa na sila, pero sustainable siya. Mura may pangutana. Pwede na siya may tabo. Isip nga sa akong ginabuhat as for my personal trading, wa ko'y connection nila diha, wala ko kibalo unsa, pwede na siya. Ay mo kagool nga moingon lang tako ra kayong 30%. Pwede. You can have more than 30%. You can have 10, 15, 30% a day profit for your trade. So you can do multiple tradings at one time. Okay? Posible na siya. Possible. So, magka-goal, mingon diya, pero again, ang akong ka-advise lang sa mga gusto mo mudula mingana, no, is invest what you can afford to lose. Ngana na siya. Nga, kung unsay mga kuan nyo, kanang inyong gibutang nga kwarta, mawala na siya ba? Posible na siya nga, it can be gone. So, you can put that money. Okay? Something nga, okay, you lost it. Yeah. Ayaw ibutang inyong kapital. Ayaw, na sayings, do not put all your eggs in one basket. Bungkaga, diversify. Okay, diversify, i-divide ang imong kwan, lahi-lahi. Mao na siya ang kwan na. So, more man siguro itong pangutana, no? Is Kappa sustainable? Yes, it is. Kinsa may mga maayong banggitan diyan moingon nga dili sustainable ng 30%. Dibati na ako, i-debate ko. Kaya pakit-unta mo sa akong personal trade. Nga posible na siya. Okay? In terms na yas kung sustainable ba ang question. Okay, kung bahay nga na, kailan na siya. So, kung namoy pangutana, namoy mangayo mo og mga advices, pwede, makatubag ko na, mga pangutana ha. Pero wala ko nag-involve sila, di man ko connected whatever whatsoever sa ilahan, no. Unsa na sila, may Reagan, may Kappa, o balada gitawag na katong mga tuuna ama sa to. Kato sila tuuna nag-start sila siguro pero wala sila sustainable nga investment nga market. Wala sila kakita og tao siguro. Nakibalo mo dula og trading. Trading, anything is possible. In one day, you can get 100% profit in trading. So, duha akong trading karon. Nakoy usa nga passive, nakoy active. Kanyang active, I can profit 15% a day, 15-20% a day. Ang akong active, akong passive, nakoy 1% a day, 1.2% a day. Sa ako lang passive. Dili ni siya ako, lahi ni ako ning kaugalingon nga program. Ako'y what do you call this? Ako'y set sa program ni ani. Because everything is available on the internet. All you need to do is to program it and do the right setting. Mawala na siya. So, kung nasa lay program nga na, kibalo, nasa lay tao, nga mo dula nga na, then, posible. O labi na, ako ilang baon. Yes? Oh, you're going downstairs? Oh, no problem. It's fine. Jante. Okay, mawala na siya, og nako'y comment dire, na ini-comment. Sige, comment lang, no? Storya lang, ato ning kuan-kuanon. Kung namoy pangutana, atong tubagon, wala di ay, asa naman to?
Naman to comment. Nawala. Ay, magkaulaw. Ay, lahi man di ay. Sige, ay, tingtulong, Pulis Pilipinas, karon ba? Sunod lang, magmata mo. Unyang gabi na po sa mua dili. Na may pangutana, bahin may nga ang klaseng mga investment. Okay. Basta ako yes, it is possible. It is possible. It is sustainable. Anyone can make that. Again, it can be regulated or not regulated. It's up to them. Thank you guys. If you have any question again, go back to me. You can ask me. Subscribe below sa akong kwan. O i-share lang kung may mga pangutana. No? Salamat. Pagpaminaw. Thank you for listening.